Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Lunes, Pitsa 13 sa bulan sa Nobyembre sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon aniya nakita sa ikakatluwag duha nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Lucas. Kapitulo 17, versikulo 1 ngadto sa 6. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ang mga butang nga makaangin sa mga tao pagpakasala, mahitabo gayod. Apan, alaot ang tao nga tungod kaniya, nahitabo kining mga butanga. Maayo pa kaniya, nga hiktan ang iyang liog sa usa ka dako nga galingang bato o gitambog siya ngadto sa dagat kaysa makaangin niining gagmayng mga bata sa pagpakasala. Busa pagmatngon kamo. Kung ang imong isig kataw makasala badlunga siya ug kun maghinulsol pasaylua. Kung makasala siya kanimo sa makapito sulod sa usa ka adlaw ug sa matag higayon muanha siya kanimo ug moingon, naghinulsol ako, kinahanglan imo siyang pasayloon. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo ug ang Ginoo mitubag. Kun duna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikomoro, maluka ka ug balhin sa dagat. O kini mutuman kaninyo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kasina, kasuya o kasilag. Mao'y negatibong mga pagbati nga mahimong bugat nga palasunon sa atong mga tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ang kasina sa kahibalo, kasina sa kalipay o materyal ng mga kabtangan sa uban, makapasubo o makapasuya kanato. Ug usahay, ato pang pangutanon ng Dios kung ngano ang mga dili paduol kaniya ang gibuligan niya sa iyang grasya nga maoy rason nga magduha-duha na ta sa atong kinabuhi ug pagtuo. Apan mga igsuon ko ni Kristo, ihatag ang imong kaugalingon sa Dios ug paglakaw sa kamatuoran nga nagsunod ni Kristo nga puno sa kalipay ug walay pagbingkil ug kasina sa atong kasing-kasing. Kay diha nimo makita ang tinud-anay nga kalipay. Amahan, pasaylua kami sa among pagkasuyaon sa uban. Gusto namo karon nga maglakaw sa kamatuoran ug mosunod kanimo nga walay kadina sa among mga kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus. Amen.